Mayong adlaw, lapas usa ka gatos ka mga posters ang gipagtanggal sa Commission on Elections kon COMELEC Region 11. Kinato sa unang adlaw sa Oplan Baklas nga gihimo subay sa unang adlaw sa campaign period alang sa mga mukandidato sa national position sa 2025 midterm elections. Mano-mano nga gibaklas ang mga posters nga nakabutang sa mga ginabawal nga lugar dinhi sa Davao City. Lakip na niini ang mga campaign posters nga gitaod sa mga poste sa kuryente. Hinon giklaro sa COMELEC 11 nga walay silot ang pagbutang og campaign materials sa bawal nga lugar. Apan mamahimo kining grounds alang sa diskwalifikasyon sa mga mukandidato sa mga musunod nga eleksyon. Sa unang adlaw sa Oplan Baklas sa Davao City, malinawong napahigayon kini sa nagkaniyang bahin sa Davao Region. Gikasuhan na ang lalaking nag-viral sa social media tungod sa gihimo niini nga pagtuok sa kaubang pasahero sa jeep sa Davao City. Nahitabo kini niadtong Pebrero 11 ning tuiga sa Ulas. Sumala sa lalaki nga si alias Renz, kinsa gikulong na sa Balyok PNP. Wala siya nasayod sa nabuhat niini tungod matud pa sa giagian niini sa pamilya. Partikular ang bagwahay lang nga kamatayon sa asawa niini ug ang nabilin kaniya nga duha nila ka mga anak. Nangayo usab og pasaylo ang moong lalaki. Apan gibutyag sa Davao City Police Office kon DCPO nga desididong mopasangat ug kaso ang biktima nga si Alisa. Reklamong grave coercion of physical injury ang atubangon sa maong lalaki. Ug mo kadto ang mga nag-unang balita dinhi sa PTV Davao. Ako si Zay Lagang para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.